0930-5939-439 nga numan nga do naman mo tulo ka persona nga ang Diyos Espiritu man walay persona siya DB Rodil from Nabal Biliran. Okay. So ang Diyos Espiritu man kuno. Tama ka igsoon. Kay nabi na sa Juan Kapitulo 4, versikulo 24, ang Diyos Espiritu ug ang managsimba kaniya, managsimba sa Espiritu ug sa kamatuoran. Tama ka igsoon. Pero wa mag-ingon nga ang Diyos Espiritu ra ug dili makita ug di pwede magpakita. Wala na nga bersikulo nga pagasulti ni ana igsoon. When in fact, igsoon kung imo balaan, tanaw ng balaan kasulatan, so aduna lang ay 5 minutos, no? Kanin lang pangutan na atong atimanon. Dinhi igsoon sa gitawag nato Exodus 33, no? Natay basahon nga bersikulo aron makita nato ang kamatuoran nga ipahayag niini nga butang. 33 bersikulo 11 mao ni ang gingon. Og si Jehova misulti kang Moises sa naong og naong ingon sa usa ka tawo nga nakigsulti sa iyang higala. Ang Dios nakigstorya ni Moses naong og naong sama sa iyang pagkigistorya sa iyang higala. Unsa may buhaton makigistorya ang isig kahigala? Magkinit-anay ba na sila? Dili magkinit-anay gyud mismo, di ba? Istorya sa isang higala. Muna ang Dios nakigistorya kang Moses sa gitawag nato og naong sa naong. Kaya naman, ang Diyos, bisay siya espiritu, pwede siya magpakita ingon nga tao. Okay? Nas, versikulo 23 na sa, tanawin ta. Og sa pagakuhaon ko ang akong kamot, og ikaw makakita sa akong likod. Apan, ang akong naong dili hikitan. So, nasa panahon nga, di makita niyang naong, ang makita isang gitawag na tog likod. But definitely, so, nga mahan dili makita. Kaya mo mananggingon sa Juan Kapitulo 1, di ba? Pero naay Diyos din hing nakita nato nga usa ka persona yang nagpakita. O gani si Jesus Christ ni anis kalibutan nagpakita man gani. Og sa Colosas Kapitulo 1 bersikulo 14-15 ningon siya ang dagway sa Dios nga dili makita. So sa ato pa pwede magpakita ang Dios. Pinaagi diha kang Jesus Christ. Kay si Jesus Christ mao ang dagway sa Dios nga dili makita. Colosas Kapitulo 1 atong basahon ang mao nga bersikulo nga gisgutan. Okay? 1 bersikulo 14-15. Okay, dinhi na tas 15. Siya mao ang dagway sa dili makita nga Dios, ang panganay sa tibuok nga kabuhatan. So ato makita din higson nga si Jesus Christ mao ang dagway sa dili makita nga Dios. Pero mismo pagani ang Holy Spirit igson, pwede siya magpakita. Okay? Gamanan baya siya. Okay? Now, niya atong tan-awon igsoon ang Mateo Kapitulo 3, no? Ang Espiritu pwede sad siya magpakita. Niya dinhi sa Mateo Kapitulo 3 og atong kaplagon dinhi sa gitawag nato og bersikulo sa panahon sa pagbautismo kaniya. Niya bersikulo 16. Og sa nabautismuhan na si Jesus, siya mihaw as dayon gikan sa tubig, og tan-awa na bukas ang kalangitan, og iyang nakita ang Espiritu sa Dios nga mikunsad nga ingon sa salampati. So magpakita siya ingon sa salampati. Pwede sad siya magpakita igsoon nga ingon sa kalayo. Muna nga Acts chapter 1, okay? Atong tanahon Acts chapter 1. Pwede siya magpakita ingon sad sa gitawag na tuog kalayo. Last na lang ni ka nakabsa naman ta sa atong dus, no? Acts chapter 2, kamo nalibasa niya verse 1 and 2. Nag-time na mo kita igsuon. So daghang salamat sa inyong pagsuporta, daghang salamat sa inyong pag-ampo,